ubos niya, hindi magsakit. Wa man nay feeling dira, tapita. Pretzel, ayaw sa pabuntis na pod Pretzel ha. Mag-control ka Pretzel ha. Tugs! Wala uy. Naog na. Nas kahoy. To ara ay. Hala, bato, gibato. Wa ako. Pretzel, namiya manimboyhana. Pretzel, kuha sa ako diri bi. Kasi number ni mo pa eh. Nako sa imong luyo ay ayun na lang oy. Ang luod man ang tigula. Joke lang. Ang tiguang ka dyan. Hala, may kalaban. Lola! May kalaban, Lola! Asa man dapit isang ko na bi. Patay yun Lola! na. Save my life! Save my life! Ayun ko pagmamatay. Virgin pa ako. Asa nga mundra mo din? Virgin pa ako. Wag po. Wag niyo po ako patayin. Yatin nila ako. Uy, asa man na? Wala akong Joke control. lang. Joke lang. Joke Ala. daw. Joke daw yan. Mhm. Huwag Patos. niyo po ako patayin. Yatin niyo na lang. Patay. Sayang naman ang pagka-virgin. Hala. Mamamatay lang. Hala. La. Hala na, naglabay. Oh? Ayaw mo, sige, labay-labay din ha. Makulatan mo. Stuck, makulatan ako. Ikaw din na, Tog. I Tanatog. don't have. Koyog na punta tog sa araw kita na pud mamatay. Wa naman ni naningog oy kapoy ba yun. Mag off mic na lang pud ko ha, Pretzel. Ikaw na layaw-yaw ha. Ayaw pag ano. Ay, wala nang lain kayo mga kulong. Isa tagagsagita ni Bigtad na ko ni si Just Learn Day. Set number ni Just Learn. Dilat Burger number 5. Ano na bang agay, natagak. Yes. Yes, I'm a great pretender. Da-da, na-na-na, na-na-na. Wow, da-da, da-da, da-da-da. Of the world. Da-da-da, da-da-da. Ay, mag off mic man dai ko nag-ahang. Oh, yes, I'm a great pretender. Well. Sa connection sa tela may kay ka. Hapak kon. Come here, Togs. Follow me, Togs. Ano? Sige rin na siya sayaw do. Sige rin siya pabuto learn. Sayang. Nana food. Nice one. May gamay. Tugstak may gamay. Yun na nagamay. Wala na. Sige nagsayaw, oh. Madunggan jud mi anis kalaban mo. May akong kamatyan mo sa tugstak.
Just, nakay bagdira, just. Malanggaon ni Just Learn. Love ka ni Just Ay, Learn, oy. nasudang kami. Ingon gud si Just Learn sa ako nga love daw kaniya. Love ko niya. Taba, eh. Tanatogs. Huy! Saman, eh. Hapitan ni diri togs ay togs, hapitan ni diri mga kuan togs. Ala togs na atogs. Togs na itumson diri togs oh. Pwede na ihatag sa ako togs. Togs, pwede na mahatag. Dili. Oh, di sana. Ugagi. Ugagi. Weng, weng. Sige may. Nay gamay togs. Pai, dali na mo, Pai. Daghan din crit, Pai. Maulog ba ka buko? Hala, patay. Togs. Na kalaban, togs. Togs. Nami kalaban diri. Atay, wa na togs tak. Ya, tugstak na. Outside. Asa man Tumatig, togs. Asa togs. Hala, uy, wa man ko nakita togs, uy. Uy. Daghan ng crit diri, uy. Hala, patay togs. Ah, dapat just. Patay togs. Ibat ko togs. Ibat ko togs. Diri. Hala, patay gitiran ako togs. Ah, dapat. Go. Ay! Bayan Pawa ka dia, lang ba? rooftop, pawa dia, roof. Pawa dia. Ultra mo din, katugos din. Pagod ako, hindi mo mata. Tilong. Pawa din dito sa atin, din. Katugos na dito sa ubos. Patay na ka, just. Patay na ko eh. Solo ah. Cutie. Giindon mo Cutie. kung ano, kung wifi ba? Wifi. So ba? Cutie. Puntahan mo ako, cutie. Siya, ang punta mo eh. 174 na yun, 194 akong giindon. Cutie, puntahan mo ako here. Birthday kung December I am alone here. Payasa Cutie, na I'm si alone Justin Pay. here. Nagluto pa to siya daw. Just learn. Ipakaon na ako. Luto ko pag mga dito ba? Magi na food. Maginamos. Babaho na bed. Ipakaon ako ginamos. Number 2, hi. Unsa man na siya? Kinsa na si Gig Mark? Si Togs tak na. Tugs na. Dili. Unsa man Si imong Just gusto Learn. tags? Tax. Pang, kung saan ko bilar ba, sakit na marong mata di ginawa eh. Okay ra na ay. Unsa na Uy, Togs? ako ako'y galabad po gani. Ginoo ko Lord Togs. Nagpabadlong na magkacholo eh. Ha? Kam, dito kam. Magkama. Sister? Sige magpamiya Togs, magsakit atong dughan Togs. Ang ubos niya, hindi magsakit. Wa man nay feeling dira, tapita. Dira. Naaman na. Hi, cute. I'm at your back. Very good kay ka Hoy, Togs. times 2. Thank you Togs. I love you to. Bako na mo Ala? Ala? naka-live na na yun. Kung season ni ba? Wa di naka-live eh. Ko ani Togs ay hala shit hapitan ako maigo. Dali Togs. Kana ako ana. Hala Togs na ana kay anok Togs. Na ana kay manok Togs nga na hammer Togs. Hala. Na ana I can feel you, baby. choke Tara na, daw. Sel.
Hala na dai ka togs. Hala togs na kurat jud ko togs. Ano man, level 28 man na siya. I need you. Ay nako. Pretizel, ayaw sa pabuntis na pod Pretizel ha. Mag-control ka Pretizel ha. Isod ang panahon. Bye, dili mo din ko magpabuntis. Bago na akong uy, habi akong buntisan. Ikaw dapat magkuan. Di man kakapugong jud ana imong kaugalingon ba mukiat man jud ka ba? Magtik kag kuan. Wala. Wala mo ko gating. Maganganga mo na siya, Pai. Wala mo gating. Mga mga itapat na. Magtik kag kuan ha. Balupay. Advice lang, Wala magtik. po ka. Song na siya uy. Basta i-take pay. Birth control. Wala lagi ko ka. Withdrawal man na lang gamit, Pai. Hindi ko kabalugam. Kabalo daw si kuan oh, si Robert. Kabalo si Robert. Tawag na kayo na Robert. Siya na rin patuslok ka, testing ba? Unya, kuan. Kabalo man na siya withdraw. Pwede po dito. Hi, pay. Ha? Dogs. I-practice Say itong dapat rights sa buhaton. Ha? Say dapat Ayaw, buhaton. Mag-control lagi ka. Magpalit ka sa pharmacy of birth control. Naman na, tablet man na dira. Hala, gibiyaan ko na Ay, di po. man ko kabal. Madlok man ko magamit ana pay uy kay basit manggod kuan mamali ba. Na ako manghod, namang ko manghod minyo. Nag-control siya. Wala na kalaban. So pay. Mag-control Bawag ako. ko na, Pai. Hindi ko mag-control Kuya lagi. na ka pay. Anong pugngan good na god? Lagi. Kag gihatag sa Yayan Ginoo yung- tawad. Nay kalaban diri guys ha, nay kalaban. Guys, this Tingog naman. Kaduaan ka. Oh, na si Robert dito. Ay, Oh, saman. Ayaw gatuwa. Ito na. wala na kay control. Ano naman? Wala. Dali na diri, be. Dali na sakay na diri. Ah, si Robert man dahil ni. Control mo na yung Ako man ni si Fay. Ah, ikaw dali na diri. Ikaw dali na. Minsan ay kuan. Minsan ay isa. Minsan ay isa. SR, silencer. Wala jud ko togs. Ala, wala ko'y bala. Tagay kong SMG bala, pe. nag-lag Ay. naman po. Gamay ray. Oh, sige, dali hatagan ti ka. Kuha aragod ni. Ako, kulikod. Yung huli. Pay. Ah. Minsan ay Gusto suto na. isa. Gusto na. Kaya mag-test. Wala mo kay control. Gusto na kaayo. Uy, minyo na good. Ayaw, kayo. Hindi mo na ito lang Hindi naman. na katwig. Kumusta man tara. 10 years na. 10 years, ni wala pa ka nagkaanak. Mag-boot day ka. Charot. Kiraan, di mo. Pa man yata. Pa man yata. Yung sana ni mo. Wala pa man, oy. Wala pa jud. Muna nagtumbling pa eh. Muna tuwad-tuwad. Kuhaan pa eh. Kaya pa, baka gibyan. Unsa man na, oy, tudloy ko ninyo. Oy, uptake mo, ana. Uptake mo. Kabala ko na, mani. Nag-diesel may tumbling na. Tudloy ko ninyo, be. Ang sa'yo mong gusto ka sa Tanang style ba? Kailangan na tong dinulaan sunod ha. Sige, sir. Asa man ang kuan, Thompson? Asang Thompson? Togs, kung makita niyo mo Thompson, Togs ako, Togs. Uy, wala na ko pang midlife. Tagay kong midlife ni. Mid-crisis ko diri. Asa man, pwede ikuan. Pwede Nadres balay. Okay, manhi ko sa third floor building. Ay, naaday diha sa Pikas, di ay? Wala. Building. Neta, oh. Naman mag-rush ta dili. Kamay bahala. Kamo may duwa ko. Lager ka. Lag. Hala, ayaw daw dira. Hala, patay to, ana. Nasa bintana, ito, sa bintana. Oh. Ayaw lang sa dito. Napa mo gas wala. Ano? Wala na daw, ngita. Taglang. Taga nagpatay dire. Duha lang dire. Wala, patay na. Ano tao dire.
Grabe, ako man dyan na igo. Ang kansi kay ko dali. Pangita mo gas, di kay basin dahil makakuan ta. Sus, kuyawan mo kuan ng Robert, eh. Iyo, kuya. Tugs. Ayaw magatag, Tugs. Yate, Tugs. Napulo na lang ha. Huy, ga. Ay, naku, lagi buhay na to ba? Wala na buntod dere. Lagi bungtod, pikas-pikas, oh. Hawa Ala. na dere. Hawa Kudal ta, alkansi talagi ta diri. Higit tapukan tag bungtod. Wala man kinsa na nagtanggo ana. Robert. Nasa Robert. kahoy. Kuning ang bak. Oh, dili si Cholo. Cholo, naka-cholo nung punong kong cute, eh. Paro. Aha man, ay, asa man, Ay, di? great day. Asa man, nasa crate? Nasa bato. Nasa bato, tro. Bangi ko ninyo. Taysa, maghil Karon ang bak. Hindi, highlight, eh. Uy, tagay ko midlife. Nagaya kong midkit kung namoy drinks niya. Tagay ko midlife ba? O 5 versus 5 na lang ha. Ala, si Pretty Zil, Wala wala man ka na. nag-advance. Zil, Sana man Pretty na. Zil. Uy, wala man kay kuan Tagay Zil. ko midlife. Dali, diri. Diri sa Ayaw plane. pag-una Bert. Sa plane, diri sa plane. Plane. Unsa ni? Helicopter, unsa ni? Buangan ni. Dali, hoy. Ato na lagi ni. Times 8 ko ha. Pretty Zil. Ako, Tanggo lang Pay. ha sa kapit. Dali, oh. Kuha ni, dali. Kuha. huwag mo sakyanan niya. Tanggo Bert. Tanggo Wala. Bert. Tanaw na togs. Sakyanan niya. Kaya drinks tog di. Gago logi man ta dere. Kasi lang kay kuan mo ni. Logi mo lang. Namda Simpson. Alas mo pakita sa kuan. To ana sa taas. Hala. taas. Hala. Ay! Nasa southeast, tura o, padlong na sa kuha. Uy, tura. Kayo ay. Uy, nasa bundok. Di maklaro. Di ba, kuro. Maklaro eh. Okay. Uy, Di kaabot akong time set. Pusti sulaga eh. Hala, shit. Shit. Di maabot ng time set Cholo. Layo kayo. Shit. Oh my god. Pusang ering. Dalang guys. Lawa na, igo na si Kuan. Robert, shit. Tago sa Bert. Ya, ay, wa na, gikuan na mo, Grabe, sakyanan. Cholo. Ayaw sa Bert kay kalaban po din nila. Tago, bulag mo, be. Ito, aray mo sa ay. Tira. Tago Bert. Back sa Bert back. Tago dito Bert. Siya kay Robert Good. Si Kisser man na, be. Bert. Si Chulo. Ang tawag eh. Si Chulo. Papi Chulo. Papi Chulo. Nagbayan nagbumbar ron. Paingon na ba yung usadira sa Kalaban emo? ng preto. Cute. Libuto na si cute dira. Hala, to. Tago pa dulong Bert, sa kung ano. Kahoy, Bert, kahoy, tugs. Oba. Tira po pikas to asa ko ano. Ay nako. Katong dahil ligsan dong narito. Hala, tugs. Ayaw sa men. Puts po sila boy. Naglaban sila boy. Ang kawawang cowboy. Makita eh. Di makita na niya kay naspikas bangtod. Wala to apod sa kahoy, Wow. duha ka buok na Ito apod sa banda. kahoy. Tanggo togs. Nasa may balay sa observatory. Naapas kahoy togs, nabilin togs. No, sa kahoy, sa pikas, ibabaw.
No, dito sa may balay sa observatory. Kanang kahoy, scope. Na ato ah. Gusto lang nakuha. Gusto lang. Sipa kayo. Wala kaigo si Togs. Sige lang. Amuang yapon ng chicken din eh. Tara, isa na lang, tara. Tara, isa na lang. Ayaw na. Sige lang. Ayaw, ala, nagtapok man mo. Tay mo nga. Ala, patay, nagsakyanan. Pusila. Ala, fuck. Okay, ka. Guys, Shit. Ala, fuck. Yun. Saan tayo kuda? Tarunga yun. Ay, tarunga mama first ba. Bantay lang din yung ma first. Piste. Di tagbo ba sa sakyanan. Di ara ka, di na kamalig sa nana. Pusila lang. Basin mo ambak, cute ha. Hello over. Ay. Takyanan man siya. Mo na kainin ambak manggod ka sakyanan god. Ay ni Naog diri, ano, Togs. Nahugtog. Asa naman to dapit, kita ni mo, Togs? Bantay mo simula ba yung bomba. Nato, ano, sige, sige kaya pa na. Naghil-hil pa na. Amang gyud. Naog, Togs, patunga sa Tago siya kahoy. ni Tago. Tago daw siya. Ihil ko be. Tuara. Tuara to si Bato. Bato, as kahoy. Sa likod, sa likod. Sa likod ni mo Togs. Wala, uy. Dali, naog na. Nas kahoy. Tuara, ay. Hala, bato! Gibato! Tawa din na. Hawa na boy. Hawa na boy. Ayun na. Asa dapit. Hala, to ana, nagbato na po. Adoy, ginoo ko, Lord. Hala, Ayun mo to. hala! Yeah. Tama na rin to sa kahoy driver. Boy. Gusto ka.